Ang COVID-19 pandemic mao na siguro ang labing dako nga mitay-og sa nasod ubos sa pamunuan ni Presidente Rodrigo Duterte nga batbaton sa iyang ikalimang State of the Nation address konsuna karong Lunes. Pangumustahon nato ang kinabuhi ug ang panginabuhi sa mga tao nining panahona human nanira tungod sa istrikto nga quarantine community protocol. Ani ang report. Ingon ni ang talanahon sa new normal nga makita sa panagway sa mga tao ang kabalaka nga nisinati tungod sa pandemya nga misangpot sa pagkahagba sa ekonomiya sa nasod. Apan luyo ning tanan makita usab ang ilang paningkamot aron makalabang ug makasugakod sa kalisod. Sagad kanila mihimong puhunan sa diskarte aron dili magutman. Si Manang Fernanda hinay-hinay niyang gibuksan ang tindahan sa mga sudan diha sa barangay Kugon Ramos sa Dakbayan sa Sugbo. Lami ang lansyaw nga lapot kayo ang sabaw, balbakwa nga panit ug tiil sa baka, nilara nga isda ug uban pang mga sudan. Gidumdum kini sa iyang mga suki kay lamian apan take out lang una subay sa gipatumang health protocol. Hinay sir, ginod. Unsa man take out ranit. Take out lang yun, why kaon, why dine in. So, ikumpara na ito atong doon na by dine-in, pila ka porsyento ang nabawas sa inyo? Mga kuan ay 60% ang bawas, kay gamay ra mong luto. Taliwa sa kalami sa iyang luto, anino gihapon ini ang kalisdanan kay katunga raman sa naandan ang ilang kita. Upat ka mga tao ang iyang gipatrabaho, busa igo-igo ragyod ang ilang matigom. Matud niya nga lisod yod ang panginabuhi apan gikinahanglan nga mukayod ug dili lang isalig ngadto sa gobyerno ang kapalaran karon. Upat. Upat. Pero dili jud ingon nga ang akong hatag nila dinagko, ginagmay ra sad. Adjust nako kay gamay ra man sa aming kita. Basta makabugas-bugas Oo. Pangsalba ra sinadlaw. Si Manang Fernanda, usa lang sa mga apektado sa pandemya apan wa magpadaog, inay naningkamot aron makabangon. Tanan siguro apektado sa pandemic ug naglaom nga makalabang pinaagi usab sa abag sa gobyerno. Busa, giatngan karon sa katawhan ang laka nga himuon pa sa atong kagamhanan nga madunggan atul unya sa ikalimang suna sa Pangulo. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.